Kabukid, maayong hapon. Guys, arion na to ang atong pabangagan, guys, para sa punduhan ng tubig na to. Karon kay ting-ulan naman. Oh, pasalamat kay ko ni Congressman Galios. Iyang pagsangon sa among hangyo nga mabangagan mi diri para taon punduhan ng tubig namo. Kalisod kay ini ka tang-init ba. Wa tay tubig ma tanom. Managid ako adri sa Kansilin ug As Elkoy. Salamat kay kong sa imong pag abag namo sa pag kabkab sa sapa ug mapadakan ug sa among mga area nga nahalang pabangagan para na pundong tubig. Salamat kay kong. Oh. Congressman Galio, salamat. O kang Vice Mayor Neil Plando. Salamat kay Vice. O sa imong mga kauban diha.